Unsa inyong tubag sa inyong una-una kamo diri kinsa man kay igsuon ko diyan ni Kristo ang best friend sa tao, ang pinakamahal nga igala sa tao, kinsa dinhi sa kalibutan? Kinsa ang best friend sa tao nga ang tanan nga ang tao kinahanglang ang iyang breast gihatag kanunay ready siya magtabang? Kinsa sa inyong una-una? Kinsa? Way tubag? Kinsa mga igsuon ko diyan ni Kristo sa inyong una-una ang best friend sa tao? Ang tanan mga request granted tungon kay best friend siya. Anytime na. Kinsa? Wala. Wa igala ka mo? Ginoo? No, dinhi sa kalibutan. Wala. Kung wala, murag, wa higala ka mo. Kinsa, kung way tubag, gikan sa sulod, siguro gikan sa gawas na Mga igsuon, gikan sa gawas. Unsang inyong tubag? Ang Dios, pero murag layo pa siya diri sa kalibutan. Mga hangel, asa sila? Murag wala. Kinsa? Dugay. Kinsa? Unsa? Ang tubag murag Okay. Ang tubag mga igsuon ko diyan ni Kristo naa sa unang pagbasa. Unsa man ang tubag gikan sa unang pagbasa mga igsuon ko diyan ni Kristo? Unsang tubag diri? Unsa ang istorya sa unang pagbasa? Ang tao, siya lang isa, ug wakalipay, wala. Tungon kay, isa lang siya, wala kahuban. Ug unya, unsa man ang suggestion sa Ginoo sa tao? Unsa man magigsuon ko diyan ni Kristo ang istorya sa Ginoo adto sa tao? Ambot mga igsuon ko diyan ni Kristo kung nakakamo diri o okay balik. Diri. Unya miingon ang Ginoo Dios. Miingon ang Ginoo Dios. Dili si Father o Pope Francis, kundili ang Ginoo. Dili maayo nga minusara ang tao. Imuha ko siyang kauban. Mo ang gusto sa Dios, ang plano sa Dios. O katabang nga angay kaniya. Busa gihimol niya gikan sa yuta ang tanan unsa mananap ug langam ug ginala niya sila nato sa tao arong iya ngalan sila. Bisang unsa ang ingalan sa tao
sa matang usa kanila mao na ang alad niini. Usa sunod, busa gigalan sa tao ang tanan kayupan o ang mga lamang ngon ma ang ihalas nga mga mananap. Unsa sunod, apan mao apan walay apan walay ipalangan nga kahuban o katabang nga angay kaniya. Kinsa mga unang kahuban sa tao, mga hayop. Pero ang tao miningon, oh, dili sila. O ang Ginoon ningon, oh, sige lang. Tanawa sa imong katubangan, mag-usa ka hero diri, hero. Oh, guwapo ang hero diri, dili siya. Oh, sige lang. Ang manok na, oh, dili manok. Sige lang. Oh, baboy, oh, hugaw siya. Sa katapusan, wala. Karon, unsa una-una sa Dios? Naadire. Unya, gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao. O samtang ayun anok siya, gikuan siya sa Ginoo Dios ang kusog o yulipan niya kining unod. Ang mahong kusog gihimong niya nga usa ka babae o gidala niya ang babae nato sa lalaki. Unsa sunod? O miingon ang lalaki, tama siya. Naadire. Ang pinakamahal, ang best friend sa tao, ang iyang gisika, tao. Dili hero, dili manok, dili baboy, dili sakyanan, dili kwarta, dili balay, dili sininan, dili sapato, dili bahandi, kundili imong gisika, umahon na ang pulong sa Diyos. Ang asawa, mao ang kauban sa bana. Ang bana, mao ang kauban sa asawa. Kung higala kamo, kami diri, mao na. Mao mangigsuon ko diyan ni Kristo. Pero dinhi sa kalibutan, may tao murag. Ang pinaka-importante nga sa ilang kinabuhi, ilang kwarta, o siguro balay, o siguro ambot sakyanan. Dili. Ikaw, isip tao, himaya sa Diyos ikaw. Ngano man imong kauban, dili, ang uban himaya sa Diyos, kung dili, sakyanan lang. O kwarta. Mga igsuon ko diyan ni Kristo. Asa man ang Diyos? O ang Diyos, ang balay sa Ginoo, dini sa kalibutan. Ang templo sa Espiritu Santo, dini sa yuta. Asa? Sulod sa sakyanan? Dili. Ang tao. Naa siya mangigsuon ko diyan ni Kristo. Sa kinabuhi sa tanan. Domingo karon, adlaw sa Dios, adlaw sa Ginoo. Ngano man daghan kamo diri sa simbahan, ngano man. Tungon kay kami tanan diri mga anak sa Dios. Ang tanan tao, matag-usakan nato diri ang gimayo sa Ginoo. O karon, ang panahon sa pagsimba sa Dios atong Amahan. O kining lugar, ang simbahan, mao mangigsuon ko diyan ni Kristo ang lugar sa Dios. Karon, panahon sa misa. Asa man mga manok diri? Nakuban sila? Magsimba sa Ginoo? Wala. Mga hero? Wala. Ang mga suroy-suroy sa gawas, mga baboy o andut, mga hayop, wala sila. Dahil sila kabalo nga Domingo karon. Tungon kay sa ilang gunang-gunang kinsa man ang Dios. Wala. Siguro ilang tagiya lang ang tagiya sa hayop o onar.
Pero ang Dios, wala. Pero mga hayop, sila po mga binuhat sa Ginoo. Kay ang Dios, gibuhat ang tanan. Pero ang problema, mga igsuon ko diyan ni Kristo, murag din sa kalibutan, may tao, ang ilang gugma sa ilang mga hayop po, mga bakandi sa kalibutan o sa ilang kwarta, mas kusog kahit aggugma sa ilang gisikatao. Mao ang problema. Ayaw lang, kay klaro karon, ang pulong sa Dios. Ang tao, mao ang kahuban sa iyang gisikatao. Ang tao, dili ulipon sa iyang gisikatao. Bisan pa, boss ikaw, pangulo ikaw, dato ikaw, sige lang. O sa imong balay, sa imong kumpanya, na mga trabahante, sige lang, kung trabahante sila. Pero palihog, respeto sa dignidad sa tao na kinahanglan. Kay ang tao ang gimaya sa Diyos. O ang kauban, ang imong kauban, dili imong sakyanan lang, kundili ang tao. Mga English speaker ningon, no man, no woman is island. Tungon kay di pwede ang tao na kuban, nakuilin din sa yuta, ang puyo din sa kalibutan, siya lang isa, di pwede. Kitang tanan, kinahanglang sa atong kinabuhi, ang kahuban. Pero, ang pinakamahal nga kahuban, mao akong gisikatao. Pwede akong gigsuon. Pwede ang asawa sa usa ka bana, o ang bana sa usa ka asawa. O pwede mga higala. Pwede, pero at least tao. Karon, mga bahandi sa kalibutan, kung naa, why problema? Ang kwarta, kung naa, why problema? Pero ang number one, dili imong kwarta. Dili, kundili ang tao. Kay sa unang pagbasa, mangigsuon ko diyan ni Kristo, klaro, ang tao, ningon nga, dili sila tanan, akong mga kauban. O sa pagkita sa tao, sa usa ka babae, o siya. Pero sa una-una sa tao, babae, dili mangigsuon ko diyan ni Kristo. Babae o lalaki, mao akong kauban. Ang unang pagbasa, o ang ebanghelyo, may tungon, dili lamang sa sakramento sa kasal o sa kaminyo, dili lamang kundili sa kayusa sa tanan tao, dini sa kalibutan. Lalaki, babae, kita tanan mga anak sa Dios. Kitang tanan, kauban. Basta isikatao kita tanan kayunom. Tungon ini, kung akong higala, babae o lalaki siya, pero tungon kay tao siya, mas mayo nga ako. Diya sa akong relasyon, uban sa akong isikatao, akong aturay sa akong kagalingon, ayingong buhutan. Mao manggigsuon ko diyan ni Kristo. Usahay, may tao, ang ilang gasto para sa ilang mga hayop sa balay, dako. Pero sa ilang taksa-taksa ng mga pobre, wala agtabang, wala. Naglakaw-lakaw sila sa mga mall, sa mga restaurant. Dako ang gasto. Pero tabang sa mga kauban sa balay o sa lugar, wala. Ayaw manggigsuon ko diyan ni Kristo. Ang kasin-kasin sa tao ang puno sa kalipay, kung sa iyang kinabuhi, mga igala na, kung ang iyang mga kauban, ang iyang isikatao. Ang tao, maho akong kauban. O ang Diyos, akong kamahan sa langit, naa siya sa kinabuhi sa akong isikatao. Ngano man ako, nag-isalikuay sa tao, pero murag, okay ra kung at least, ang tanan nga ako na kinahanglang sa kinabuhi na kwarta, sakyanan, gawas ang tao. Dili manggigsuon ko diyan ni Kristo. Mao manggigsuon
ang punto karon. Dili lamang alang sa mga couple, ang asawa o ang bana, kundi alang sa tanan. Ang mensahe sa pulong sa Dios karon, mao ang mensahe sa gugma o sa kahiusa sa tanan tao. Kana ayaw mangigsuon ko diyan ni Kristo ang pasalikuan sa uban. Tungon kay sila po, sila usab tao o mga anak sa Dios. Igsuon kita tanan at tubangan sa Dios. Isalikway ayaw. Kay ang Dios na siya sa tanan tao. Siguro, kung dato ako, mga pobre o murag mga second-hand tao, walay second-hand mga igsuon ko diyan ni Kristo nga tao. O mga original nga tao, mga dato, mga dako, mga dili, wala. Ang tao, tanan tao, pobre o dato, dako o gamay, babae o lalaki, kitang tanan. Himay sa Dios. O ang Dios na siya sa kinabuhi sa tanan tao. Mao mangigsuon ang punto karon sa pulong sa Dios. Ang Dios manlangin kanatong tanan. Tindog paliug.